kina ni May. Ang na ako. Ang resolution na ipadulong sa imong monitor, reach na ni. Okay. Nakomplete na ni Office, antivirus, rate, kimi speak ko. Then, katong resolution na gito na sa imo automatic naman ni pagpansak nimo mo gagamay na kung dili dire ra i-settings katong 14,900 sa imong kuan. Then wala ni nanay na yung display. Goods na pili na ko. Bye.